kamigs, nanapod mi challenge mga kamigs. Mao ni ang dogtungan challenge. Kanta mi mga kamigs, bas kanang amo siya sumpayan kung unsay pinakalas na words na among kantahon ay namunong bidiya nga kanta, amo siya sumpayan. Pag dili siya makasumpay, mao ni punish mga kamigs. Limon sito. Yan. O pag mahiwi yan ang mga kamigs. Duaan pa o truan. Let's start. Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang, sa'yo. 1, To! 2, 3. Isa lang. Ayan guys. Uy, mahirap yung sayo. Wala tabunay ha. Yung sayo. Wait, tabunay. Ang hirap ng sayo. Bakit ganit? Sige. Ang tawa ko. Tatawa muna ako bago ko to gagawin. Ayan guys, kinaya niyo. Wow. Action. Sige. O yan, dibdagan pa oh. Sarap. Sarap, guys. Wala tong challenge na tong ito. Walang epekto. Ikaw na. Ako? Naku. If I would have to live my life again. Ay, in English, uy, Tagalog to, uy. Oh, loading one. Ako sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Oh. Paningin. Nag-busy ko si Baon. Paningin! Ganun! Dapat walang ganun. Paningin? Oo, say last niya mo kan mo. Ay, siya nga challenge. Sige, kung kakauna na, promise. Sige na. Ako na. Nagreklamo na siya guys. Reklamo, dyan ko ay. Nagreklamo na siya guys. Sinutan. Bisa ka isa ragani. Grabe ko. Maybe you're my destiny. Daming English. You and I. English pa ka tayo dito eh. Ay. 1, To! 2, 3. I love you. I love you, baby. Lagi. Trial. Sige. Sige. pa lang ka? Nakikilig na nakakikilig. O, lagi. Asim kilig. Ako'y kinikilig. Nakita ng gamit. Mata oh. Ay, walang gan. Wala na. Sige. Naglaway man. Magandang dilag. Oh. Wow. Puso ko ay nabihag. Parang ninanais. Ligaya kong labis. Labis. 1. 1, To. 2, Labis kita. Ano mo dia? 3. Wala siya ka-answer. Labis niya na Sige, paglingin sa kuan sa kamera. Kaya mo. Guys, yung mata ko guys. Sa bawat saglit. Ayun, sabihin ka. Yung Kinaya. Kinaya. Sige. What's up? Ang naon natin ba? Mukhang sira ulo yung bago mo. Mo? 1. 3! Yan! Balasdagan! Mga kamigs, kansi juga ko mga kamigs. Wala ka ko nabalaan na mga pangkalibutan na kanta mga kamigs. Puro sumagis dyan sa ako nabalaan. Sige lang, dawaton ako. Cheers! Ay, ang naong. Ako'y kinikilig. Bakit? Isa. Pait ako nakuha! Mga tanong. Wala talaga, magkabaro si Gidme. Naporma lagi naong lagi. Ano na forma? Isa na po na, panisyan ko da. Ako na unay. Ay, kana.
Ano, ate Manon. Hoy, pwede na to kay isa naman. Sige, ako na Balik. ano. Nanunay, Dito balik ko ikaw. Ano? Baby paminawa kini akong kanta para gid ni sa imuha. Imuha. One! Three! Oh, natas na ka. Basic mo muna, basic mo muna. Basic na na yung... Ate, dili mo tayo busy ate mo. Guys, sige. Bisaya na ate. Ate, Bisaya na. Bitalan guys. Sige na. Sige na. Ala gito yo dyan yung Hoy, mga bara ako. ano yun na? Sige na, sige na. Kani kaduaan, kani katulog. Guys, tanggap mo na lang guys. Aslam di. Mangga man ang ampay guys, dili kanit. Naglantaw na sila. 1, 2, 3, go. ako'y kinikilig. Wala tabunay lagi. Pinamount yung no, embarrass. Wala. Hindi kami namount. Namount. Asin pa, asin. Ay, namount yung gano'n na siya. Di ba namount? Asin lagi ba? Asin mo lang guys. Guys, guys, silutan ko apdos ka guys. Ako'y kinikilig. Ay, kabalo dyan ko mo yung reaction. Kanta na dyan mo. Wala di lami basta way asin. Ay, kabalo ko mo reaction ako sa tijuana. Kitagan. Kaya ka na. Apdos mo sa. Ay ako na di eh. Ay, chikot ay ko na. Ang pag-ibig na hinintay, puso ay na... Wala. Kato. TikTok. Ikaw ang aking pangarap. Rap. Pangarap ko ay ang pangarap mo. Dapat ay. Ay, sa'yo. Sa'yo 1. lamang. Ay. Mali. Guys, nakatilaw ni Jimmy na puro aslom guys. Ikaw. Gusto mo, juga ito yung napabilin mo. Basta wala asin. Hindi ko ka na magpabilin ng aslom. Lahira dyan si Perfect. Sige, kanta. Ikaw, kantaan. Ikaw na. Katay nakabahan ako. Sunod ba ka rin, Jean? Mana tong aire. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makain. Di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Yun. Kung sakaling ikaw ay lalayo. Yay! Layo. Layo lagi daw. Ha? 1, layo. 2, Marukay sila do. Mag-inisog na ko. Pag-inisog ako. Kulangan pa guys, oh. Ito ba? Ikaw ragang, ikaw ragyod ang higugmaon ko. 1. Kulang ako kung wala ka. Di ako mabubuo kung di kita kasama. Mahal na mahal kita. Ay, bilisan ko yung mga ma. Mahal kita. Ay, Maganda yun. oh, di ba guys? Ano singkit mo siya. Napilde siya. Kabelde ka. Anong biyak no? Guys, katulog ka dali guys. Anong biyak no? Sige. Pwede na putik. Nang dahil sa pag-ibig dahil sa'yo. Di ko kabalo. Bahala. Dahil sa'yo. Dahil sa'yo matuto nagbigkas ang labi ko. Ko. One. Pagtingin ay nagagaling sa'yo. Yo.
Hindi ko malaman yung sagot. Hindi na ko makakapit. Dawaton. Dawatan ka, wala na siya. Cheers. Takatay, basta na oy. Ako patakaan na, ibitaw to, daghan ko. Galing lang, di ba dahil ko pwede. Okay.